Maayong buntag kanatong tanan. Welcome na usab sa Metro Davao hinuusang pagsimba niining online worship diri sa Central District sa Sabal ug sa uban-ubang kasimbahanan sa SMDC o gawas sa SMDC nga magasubay ug mag-abot niining programa. Dalaygon ng Dios tungod kay niabot na kita niining panahona sa tapusang simana sa Kwaresma, ang Simana Santa. Din atong sa ulugon niining Domingo, ang Domingo sa Lukay or Domingo sa madaogong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Malipayon usab kita nga niining nga Domingo ato kining ihalad sa pagpasalamat sa panagduyog sa pagsaulog sa anibersaryo sa UCCP Katalunan Grande. Usa sila ang atong kauban sa pagpamalandong ang pastor ug mga pangulo aron nga emphasize ang pagpasalamat sa pagkatukod sa maong iglesia. Busa atong giabi-abi ang tanan ug gitimbaya ug gidapit kamo nga magasubay kita niining sayong kabuntagon alang sa atong pagsimba niini nga Domingo. Sa pagdaig sa Dios, dalaygon ang Dios sa kaitasan. Usana, dalaygon siya nga nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana managhinayap na kay Ginoo niya sa atong kaliwala. Usana, ang Ginoo ang atong paglaom taliwala sa atong kalisdanan. Usana kay iya kita gipalingkawas sa atong makaadlok. Usana sa anak ni dalaygon siya nga nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana, Usana sa kaitasan. Atong awiton ang awit sa pagdaig. Usana, Usana.
kita, o Diyos nga mahigugmaon, aniya ang imong mga katawhan, mapasalamaton sa kanunay mong pagpakiguban kanamo sa tanang adlaw sa among mga kinabuhi. Salamat sa gasa sa kinabuhi, sa matag usa kanamo. O miining panahon, nga diin kami makahiusa sa pagsimba kanimo. Nining among pagsimba karon, himua nga makahuluganon, ilabi na sa among pagpaminaw sa imong mga pulong. Bisan dili kami makakita ay naong ug naong. Apan sa gihapon, ipabati kanamo ang imong presensya nga nakig-uban ug makagagahom kanamo. Mao kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Hesus nga madaugon among Dios ug manuluwas. Amen. Magbasa kita sa Ebanghelyo ni Kristo sumala ni Mateo, Kapitulo 21, versikulo 1 ngadto sa 17. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot sa Betpahi, sa bungtod sa mga olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. O giingna niya sila, pangadto kamo sa balangay ngadto sa unahan, ug makaplagan ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang nati niini. Badbari sila ug dad-angan hi kanako. Ug kun may mubadlong kaninyo, ingna siya nga gikinahanglan niini, nagkinahanglan niini ang Ginoo, ug ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, sultihi ang syudad sa Sion, karon moani kanimo ang imong hari. Madlumo siya nga magkabayo og asno og sa nati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nati ug gihapinan nila sa ilang mga bisti og mikabayo si Jesus. Usa kadakong panon sa mga tao mibakbak sa ilang mga sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa dalan. Ang mga tao nga naguna kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya, naninggit. Dalaygon ang kaliwat ni David, bulahan ang mianhi sa ngalan sa Ginoo, dalaygon ang Dios. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya? Sila mitubag, si Jesus ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea. Si Jesus misulod sa templo o gipagula niya ang tanan nga mga namalit ug namaligya didto. O gilimbuwad niya ang mga lamesa ug mga mangingilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila, nasulat sa kasulatan, ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay sa lampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Ang mga buta ug ang mga bakol miduol kaniya didto sa templo o giayo niya sila. Nangasuko ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat ug sa mga bata nga naninggit sulod sa templo. Dalaygon ang kaliwat ni David. Busa miingon sila kang Jesus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo, nakadungog ko. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga bata ug mga masuso gibansay mo sa paghalad ug hingpit nga mga pagday kanimo. Unya mibiya si Jesus kanila ug migula siya sa syudad paingon sa Betania ug didto siya mo pahulay sa pagkagabi.
Ang Dios magadugang panalangin sa iyang mga pulong. Palihog maglingkod kitang tanan. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord our God, Hosanna in the highest. Glory, glory, glory to the King of Kings. To the King of Kings. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord our God. Glory to the King of Kings. Jesus, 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 you're the Lord of Lords. Jesus, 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 you're the Lord of Lords. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord our God. Jesus, you're the Lord of Lords. Be exalted, O Lord our God. Hosanna in the highest. Maayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Yan ang sabkita ni ining ato nga pagpaminaw sa mensahe nga diin ang Ginoo makigistorya kanato sa iyang mga pulong. Madaugong pagsaulog ni ining Domingo sa Lukay o Palm Sunday or triumphant entry of Jesus in Jerusalem. O madaugon usab nga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa inyong mga panimalay nakiguban sa pagsimba kanato karon o bisan pa sa asang dapit nga diin kamo nakigduyog ni ining atong panimbahon sa ato nga Cebuano nga pinulungan. O ang Dios magapanalangin kanatong tanan samtang duyog kita ni ining atong pagsimba. Congratulations sab sa atong simbahan sa Katalunan Grande nga diin nagasaulog karon sa ika-71st Church Founding Anniversary. Congratulations sa ako nga simbahan nga na ako na-assign o sa tanan nga mga members sa ako nga simbahan diha sa Katalunan Grande. Madaugong pagsaulog niini nga panahon. Last year wala gyud mi makadaog kay wala na mo masaulog ang amo nga anniversary. So mao katong panahon sa lockdown nagsaulog gihapon kami apan sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay. Kaya ang Ginoo wala dili malimit diha lamang sa sulod sa simbahan kun dili bisan asa maka-celebrate kita. Kasagaran sa kasaysayan sa mga kanasuran dili pagani mulingkod sa palasyo ang napili nga presidente sa usa ka nasod. Adunay giandam nga usa ka bunggang parada padulong sa palasyo. So ang presidente iparade kini padulong ngadto sa iyang pag-assume sa office bisan sa uban siguro nga mga kanasuran. Sa ato dinhi sa Pilipinas
padulong ang parade sa Malacañang Palace sa Amerika sa White House. Ug ang ubang kanasura naghimo sab susamang paagi sa pag-welcome sa bag-ong pangulo sa nasod. Ang madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem o triumphant entry adunay pinasahi nga senaryo tungod kay ang Dios mao'y nagplano niini sa dugay ng panahon. Usa kini ka simple nga parada, humble, mapainubsanon ang tawhanong hari magsakay sa kabayo nga uban sa garbo, no? Garbo tungod kay siya ang pangulo. Apan ang sikat kaniadto kabayo pa ang sakyan. Pero okay, ang kabayo nagsimbolo kini sa gahom, no, sa kanasod. Adin ko nang sa kanasod kaniadto adunay daghang kabayo, gamhanan kini nga nasod. Karon lahi na sa atong kapanahonan kay kun adunay parada sa presidente na natong presidential car o say pagani helicopter nga sakyan sa presidente mutugdong na lang dito sa palasyo. So nga ana ang diferensya o kabungga sa atong panahon kung adunay mga parada sa usa ka hari o presidente. Si Jesus nagsakay sa nating asno. Sumala sa kasulatan, ang iyang agianan gipamutangan sa mga kupo sa mga tao, palmera, mga sanga sa kahoy nga gibutang nila sa iyang agianan. Kung sa ato pang panahon karon, arang ka pobre kaayo pamalandungon ang maong parada tungod kay ang gigamit sa pag-welcome sa usa ka hari. Kung unsa lang ang available ni atong panahona. So wala may carpet, di ba sa atong panahon karon ug naa gani ko red carpet basta kanang naay mga dungganan nga mga tao. Apan kang Jesus ang ilang mga kupo, ilang gipamutang sa ilang sagianan sa asno, iyang gikabay-an ug atong mga palmera nga nagsimbolo nga gi-welcome siya as King of Israel. Ug kini nga mga butanga kung tan-aw nato murag wa kaandam ang mga tao. Usa kunon sa lang ang available pero giplano na kining daan sa Ginoo. Ang mga tao wala makaandam kunon sa lang available sa maong parada apan ang Dios nagplano ng daan niini. Nga diin ang mga tao bisan pa nga ato ka humble ang parade sa hari nga ilang gi na silang kasing-kasing nga mao na gyud niya maghari sa atua sa Israel. Ang ilang singgit power kaayo, no? Ang ilang ang singgit sa katawhan dalaygon ang Dios. Bulahan ang mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Dios manalangin sa hari sa Israel. Grabe kayo ang singgit gikan sa paglakaw ni Jesus padulong sa Jerusalem. Power kaayo kun sa atong panahon karon mao kini ang usa sa mga panahon sa people's power, no? Ang mga tao mialsa o miduyog ngadto kang Jesus sa iya nga parada. Ug dinhi naukay ang tibuok syudad sa Israel. Ang Roman government ug bisan pa ang mapunuan sa templo sa Israel. Mga pari, Sanhedrin, mga leaders or sa ato pa church council, mao kini sila ang mga tao nga diin nagplano nga ilang dakpon si Jesus tungod kay threat kini o hulga sa Jewish tradition o religion. Apan ni atong panahona wala sila'y mahimo tungod sa mga tao nga naga-welcome kay Jesus, nagasinggit sa pag-welcome kaniya, pagdaig sa Ginoo. So wala sila'y mahimo sa kini kabutang nga kun atong nga tanawon kun ang mga katawhan mo magahiusa sa pagdaig sa Ginoo, walay mahimo ang mga kontra sa Ginoo. Mga katawhan nga nagalantaw og unsa gyud ang mahimo nilang kadautan ngadto kay Jesus, wala sila'y nahimo. Sa Juan 12:19 mingon ang mga Parisiyo, busa nag-ingnanay ang mga Parisiyo, nakita na ninyo wala gayud kitay mahimo, ang tanan misunod kaniya. Si Jesus madaugon bisan pa sa iyang mga oppositions, mga kaaway niya atong panahona
mga kaaway niya nga naglungot-lungot gyud nga dakpo na si Jesus, wala silang magawa nganuman tungod kay ang mga tao nagsunod kay Jesus, naga-welcome kay Jesus, nahadlok sila sa mga tao basta nagpadaplin sila. Mga igsoon, kun nato kining pamalandungan, unsa ang mga importanteng butang ngano nga gitawag kini nga madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Nga unta kadtong mga adlaw mauman ang sinugdan. Kadto nga adlaw mao kadto ang sinugdan sa iyang biyahe paingon sa bukid sa Kalbaryo. Paingon sa cross nga diin siya namatay dito. Pamalandungan nato kun ngano nga gitawag kining madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Una, nagmadaugon si Jesus batok sa yawa. Ang kaaway dili gusto nga matuman ang plano sa kaluwasan sa Dios alang sa pagluwas sa tanang katawhan. Tung mahinumduman nga sa dihang si Jesus nagpasidaan sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan gid siya moadto sa Jerusalem bisan kato nga panahon grabe na ang kuan nga dakpon si Jesus. Ang balita suko kay sila kay Jesus. Sa diha nga nagpasidaan ang mga Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan gyud moadto sa dito sa Jerusalem aron mag-antos didto, mamatay didto sa tungod alang sa pagluwas sa katawhan. Sa pagkadungog ni Pedro niini, iyang gidala si Jesus o gipalayo sa uban nga mga kaubanan. O giingnan niya si Jesus, Ginoo, dili unta kini mahitabo kanimo. Dili unta kini mahitabo kanimo. Sa to pa nga dili gusto si Pedro nga moadto si Jesus dito sa Jerusalem. Tungod kay sa pagpasidaan na ni Jesus nga moadto sa dito, mamatay sito, mag-anto, so pugnan siya ni Pedro. Pero gilingi siya ni Jesus. Usa gibuhat ni Jesus kay Pedro, iyang girebuke. Pahawa sa tanas. Nagbabag ka kanako. Kay ang imong hunahuna sa tao og dili sa Dios. Maigsuon, walay makababag sa plano sa Dios sa kaluwasan sa katawhan, bisan pa ang baba sa impyerno. Walay bisan unsa nga makababag sa plano sa kaluwasan sa Dios sa iyang katawhan, bisan pa ang yawa. Amen? Amen. Busa iyang gi-rebuke, di ba kita mag-rebuke mo tag gamito na to ang pangalan niya in Jesus name. Dagan kunog yawa kato inog in Jesus name. Pero kato nga panahon na gi-rebuke ni Jesus si Satanas, no? Nga mubabag kaniya pag-adto dito sa Jerusalem sa pagtuman sa plano sa kaluwasan sa Dios alang kanato. Ikaduha nga punto. Kadaugan tungod sa katumanan sa propesiya mahitungod sa Mesiyas. Datuman ang propesiya sa dugay ng panahon. No, sa Zacarias 9 nga to sa Jesus nag-ingon, pagmaya pag-ayo katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanhi ang imong hari, muanhi nga madaugon og mapaubsanon nga nagkabayog sa asno. Ipalayo niya sa Ephraim ang karwahe o sa Jerusalem ang mga kabayong inggugubat. Balion niya ang mga pana o hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian naglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga Hudiyo naghuna-huna sa ilang kaugalingon lamang, no? Kanang nagthink sila locally. Ang ilang diha sa ilang nga luwason sila sa ilang nga pag-antos sa Roma, sa Roman government, Roman Empire. Apan ang Dios nagpunahuna siya sa tibuok nga kalibutan. Nga dili lang niya luwason ang iyang piniling katawhan, kundi ang tibuok kalibutan o bisan ang tibuok universo. Ang tibuok kalibutan nga diin iya nga gimugna sukad pa sa sinugdanan. The Jewish people think locally, but God think globally or even universally. Nga ana ang pangitabo nganuman tungod kay kung nato nga tan-awon ang plano sa kaluwasan sa Dios dili lang sa iyang katawhan kundi tanan
no tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug malipayon kita kay apil kita ni ana. So ang mga Hudiyo kanang naay sa ila ra ang ila nga sila luwason, pero di ang plano sa Dios dili lang sa ilaha kundi ang tibuok ng kalibutan. Ikatulo, nagbadaugon si Jesus sa iyang pagsulod sa Jerusalem tungod kay ang maong parada iyang gideklara ang nga sa tibuok Israel ang iyang gideklara nga siya ang Mesiyas dili lang sa Israel kundi sa tibuok nga kalibutan. Iba sa una kun naay madiskubrihan sa wala pa niya kinihimua, kun naay madiskubrihan nga mga kahibulungang mga butang ang mga iyang mga apostoles nga aya og saba, no, dili niya pasabaon. Pero niining panahona siya mismo ang nagdeklara nga siya mao ang Mesiyas. Miabot na ang pansukwahi ang ilang expectation. Nagdahom sila nga sa maong parada paingon ang atong Jesucristo ngadto sa palasyo ni Herodes o sa iyang gahom panaugon ang hari sa Romano nga mao si Herodes ni atong panahona nga nagpaantos kanila sa dugay panahon. Kadto nga mao kadto ang sulod sa ilang mga kasing-kasing nga diin sa ilang nga pagsinggit dalaygon ang mianhi aron ila nga gidaig ang Dios tungod kay ang ilang kasing-kasing nga maluwas na gyud miani sa among mga pag-antos tungod kay si Jesus puno sa agamhanan siya. Kay niadtong panahon na bag-o pa nila nadungog ang pagkabanhaw ni Lazaro. So init pa kaayo, murag bibingka nga bag-ong gihaon bitaw, init pa kaayo. Ing ana ang kuan atong panahon na. Busa mo kato ilang pagdahom, usa ka political king ang ilang pagtan-aw kay Jesus nga imbis nga apan ang naitabo, imbis kay mo adto si Jesus didto sa palasyo ron pawaon sa gahom sa Ginoo, pila ra na ka click, wala na. Jesus na dito'y nagkuan sa iyang harianong gahom. Apan dili ka na ang nahitabo, no? Miadto si Jesus sa templo, sa balay sa iyang amahan. Ug didto iyang gilimpyuhan, ipanglintuwad ang mga lamisa sa mga katong nang ginegosyo dito, ang mga sanapati, iyang gipang-ablian, gipalupad tanan-tanan. Iya ka nang gihimo. Suko kaayo si Jesus, no? Ngon siya nga ang templo balay sa akong amahan ug dili taguanan sa mga tulisan. Imagine sa kana ka declaration nga naga-declare nga si Jesus Dios manluluwas siya ang Mesiyas. Mingon si Jesus naisulat sa kasulatan ang Dios mingon ang akong balay paganganlan og balay alampuanan apan gihimo kini ninyong taguanan sa mga tulisan. Imagine kung gikan pa sa kalsada sa Jerusalem sa tibuok syudad ang mga tao nagsinggit og pagdaig kay Jesus hangtod sa templo. Ang hari nga gidahom sa mga tao nga usa ka political king, dili lang tawhanong hari kundi usa ka Dios nung hari nga mohari dili lang sa mga Hudiyo kundi o sa tibuok Israel kundi sa tibuok nga kalibutan, sumala sa gitagna sa mga propeta. Wala kini masabti sa mga tao ni atong panahon na ug kun ato nga sundan ang mao nga panghitabo ni anang si Manaha hangtod sa katumanan sa plano sa Dios, kini nga mga tao maura usab ang musingning singgit ilansang sa krus, ilansang sa krus. Busa mga igsuon, aduna sila na discourage sila kay unsa ilang expectation wala may tabo, no? Abi siguro may sila nga abi na mauna to ang atong Independence Day gikan sa gahom sa Rome apan ang ilang nga nakita kay Jesus sukwahi sa ilang expectation. Insakto ang ilang pagday kay Jesus apan wrong ang ilang reasons. So kana siya nga makita nato nga unsay hunahuna sa tao dili may hunahuna sa Dios
ang Ginoo nagaplastada ni ining tanan nga ang tanan nga mga tao adunay kaluwasan pinaagi sa kalampusan kadaugan sa iyang plano gikan pa sa pagsulod sa Jerusalem hangtod dito sa bukid sa Kalbaryo ug bisan pa diha sa lubnganan nga diin si Jesus nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ang iya nga ang kapildihan ni Satanas dili lang sa pagsulod ni Jesus dito sa Jerusalem, napildi si Satanas dito ibabaw sa cross sa diha nga giluwas ni Jesus ang mga makasasala pinaagi sa iyang dugo paghalad sa iyang kinabuhi. Nga diin ang mga tao nga adtong ta paingon sa impyerno tungod sa sala. Sa diha nga natuman ang iya nga gihimo dito sa cross iyang gihalad ang iyang kinabuhi. Nakabaton sila kinabuhing walay katapusan pinaagi sa paghinulsol sa ilang mga sala pagdawat sa atong Jesucristo nga mao ang Dios ug manluluwas. Wala nay gahom bisan sa kamatayon walay gahom napildi si Satanas ni Kristo didto ibabaw sa krus. Nining Domingo sa kadaugan ni Jesus sa pagsulod sa Jerusalem unsa ang mensahe niini sa atong kapanahunan karon labi na niining pandemic nga ato nga nasinato. Una, kung kauban ta si Kristo, kitang tanan madaugon. Amen ba? Amen. Kung na si Kristo sa atong kasing-kasing, kitang tanan madaugon. Naghatag siya paglaom kanunay, nga bisan gilibutan kita sa kakuyaw, balatian, sama sa COVID-19, uuban pang mga kalisdanan, wala kita mapildi tungod kay ang Dios nga atong gituuhan madaugon. Madaugon siya sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Nga din katong mga tao nga gusto nga modakop dayon kaniya wala sila nahimo, midaog siya dito. Madaugon sab siya dito sa ibabaw sa cross diin bisan kung tan-aw sa uban nga napildi sa tungod kay namatay apan kadaugan tungod kay ang tanan nga mga makasasala nakabaton og kaluwasan pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi. Madaugon si Jesus didto sa lubnganan sa iyang pagkabanhaw. So kining tanan nga ato nga pamalandong kung kita ana kang Jesus madaugon kita. Ikaduha, mananaog kita kung kita magmaisugon or courageous. Si Jesus tungod sa iyang pagkatawhanon, giabot pud siya kahadlok. Sa iyang pagampo dito sa garden sa Gethsemane, mingon siya, "Kung mahimo amahan, kuha ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot may matuman, kun dili ang imo. Apan sa gihapon ang imong kabubuton may matuman." Mga igsuon, kung kita magmaisugon kanunay diha sa ato nga pagkinabuhi, atong paglaom, mapadayonon kita sa atong pagpangalagad, kita gayud makabaton og dugang nga kadaugan diha sa atong kinabuhi. Nagkalahi-lahi man ang ato nga mga sitwasyon, ang ato nga mga problema ug atubang nga mga concerns. Apan kung atong isulod sa atong kasing-kasing nga aduna kitay madaugon nga hari, kita gayod makabaton og kalig-on. Madugangan ang ato nga kadasig aro sa pag-atubang sa unahan. Nabisan pa niining panahon sa vaccine rollout no sa COVID-19 uban mahadlok magpa-injection. Apan kung kita gayud mosalig sa atong Ginoo, madasigon kita, malahutayon kita nga magasalig kaniya nga kini nga mga butanga makahimo kanato nga madaugon niining COVID-19 nga ania sa atong paliwala. Ang hagit alang kanato mao nga magpabilin kitang matinud-anon sa Dios, madasigon, malipayon ug malahutayon sa atong mga pagtuo. Dili kita magkaluya, nahanglan magmapasalamaton kita sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Kay mao ri itong gihawiran every day of our lives, no? Ingon palagi ang kuan, ingon pa sa mga sinultihan, YOLO, ha? You only live once. Usara kining atong kinabuhi. So enjoy life. Gihatag sa Ginoo kanimo
ug ayaw gyud pagbulag sa Ginoo. Kay bisan unsay may tabo, wala man gyud modunar nato ning kinabuhi tanan man ta mga matay, pero kung ana kita kang Kristo, bisan buhi, bisan patay na kita, mabuhi kita. Tungod kay nga atong Dios kay alagaran buhi madaugon didto sa lubnganan. Ana mga igsoon nga mapasalamaton kita kanunay sa atong kinabuhi kada adlaw, ug ang espiritu sa atong Dios magagahom kanato ug mulig-on kanatong tanan, manalangin kanato, makikuban kanato. Busa tana salmot sa madaugong parada sa hari sa manghari nga si Jesus, ug pasudla siya sulod sa imong kasing-kasing, ug musinggit kita sa pagdaig, husana sa kaitasan, dalaygon ang Dios nga mianhi sa kalibutan. Amen. Adul kita diya sa pag-ampo. O Dios nga madaugon, naghari sa way katapusan, gidapit ka namo Ginoo sa pagsulod sa among mga kinabuhi, sa among katilingban, sa imong iglesia ug sa tibuok nasod. Aron kami ya sa imong pagsulod, kadaog usab gikan sa grabing mga talagman, sakit, pandemic, ug uban pang kalisdanan ang nasinati sa imong katawhan. Ginoo, Ikaw among gidapit, ang madaugong hari, magahari sa among kinabuhi. Kay Ikaw lamang ang manduluwas ug magtatambal, mananambal. Ikaw ang magsasangkap ug magbubuhat sa tanan. Ug kining tanang mga kalisdanan nga nasinati sa imong katawhan, kasinati Ginoo kami sa kadaugan gikan kanimo sa imong paghari. Labi na sa kahimtang sa nasod karon, so nagkagrabe, nagkadaghan nga kaso sa COVID-19 sa Luzon area. Kami nagaampo, Lord, Ikaw maghatag ug kalamog kay balo sa mga pangulo, sa angay na nilang mga buhaton. Ug ang tanan nga naa sa departamento sa panglawas, karon sila magkausa o gikan sa Pangulo President Duterte ngadto sa tanang mga nagapalibot sa IETF officials cabinet. Ug Lord, bisan unsay among buhaton kung dili nimo panalanginan, wala gayud kami mahimo. Busa among giampo ang imong pag-ari, ang imong pagsulod, ang imong paghari. Aron maundang na ang pagkaylap sa sakit. Ug nahinay makabalik na kami diha sa among normal nga mga buluhaton. Salamat sa pag-ayo ni adtong mga nagasakit nga naa sa ospital, naa sa balay, o naa sa mga government facilities karon. Ayuha sila o gibalik ang ilang kusog, Ginoo. Ayuha ang mga kasimbahanan diya sa among mga sakit, sa among mga kalisod, sa pagbuhat og ministeryo tungod og niining panahona. Padalangini ang mga magbubuhat ug ang mga sakop sa iglesia aron makapadayon kami sa ministeryo. Ilabi na ang UCCP Katalunan Grande sa pagsaulog sa ika-71 katuig ng Ministeryo. Panalaginis Pastor Aking, Council Officers and Members, and Lord, ang tibok banay sa Victoriano, yan ang iglesia, sila magkausa, magdasig sa pagalagad ug magapadayon sa pagbuhat. Ingon man sa daghang kasimbahanan sa Central District, sa Southern Mindanao District Conference o bisan pa sa tibuok UCCP. Ginoo, among giampo ang imong paggiya ug pagpanalangin sa Semana Santa nga mga pagsaulog, pagsimba sa Huwebes, sa Biyernes ug
sa panagiusa sa madaugong pagsaulog sa imong pagkabanhaw karong Domingo. Ang tanan, Lord, ng mga buhat, tanan, Lord, ng mga lihok, among gihala o gitugyan kanimo. Salamat sa imong pagpadalangin sa tanan nga imong mga anak nga nagasubay, nagatanaw, nagauban niini Ginoo nga programa sa Metro Davao hiniusang pagsimba. Lord, sa man ang mga panginahanglan sa matag usa, ug asa man sila karong dapita sa Davao, sa Pilipinas, sa kalibutan. Salamat maabot ang imong paghikap nga madagayaon ug madaugon. Aron Ginoo nga sila mapanalanginan nimo karon sa ilang mga pag-ampo. Sa tanang mga nas kabukiran, kadagatan, kasapaan o kapatagan ug asa mang dapit sa syudad. Salamat Ginoo ang imong panalangin manaa sa imong mga anak bisan pa sa hilom nga mga pag-ampo karon o pangamoyo. Sa ngalan ni Jesus, among madaugon nga Dios, ngitugyan ni halad ang tanan. Amen. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga nagapakahimuot sa Dios. Madagayaong Diyos, mapasalamaton kami sa imong pagsangkap kanamo ug sa mga panalangin nga imong gihatag aron matakbo ang among mga panginahanglan, material, pisikal ug espiritual. Panalangini ang mga gasa sa imong mga katawhan aron magamit sa pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Itugot nga sa among pagdala niini sa among tagsa-tagsa ka iglesia, magamit kini alang sa pagpakaylap sa Ebanghelyo ni Kristo. Ibalik namo tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Hesus. Amen. Atong pagpasalamat sa kaayo sa Dios nga nakahimo kita niini nga programa sa pagsimba sa madawgong pagsunod ni Jesus sa Jerusalem o sa Domingo sa Lokay.
hurot ng lokay karon. Salamat Pastor Aking sa mensahe o Gati Esther Victoriano sa Pangulo, ang atong magduduyog Erika o ang atong mga Pangulo sa atong pagsimba Pastor Melvin o sa mga pagsusi sa atong multimedia gadgets o guban pa Pastor Winzel. Again, salamat Pastor Aking o GCCP Catalonan Grande sa sponsorship sa ano ito? Nga karon aron nga nindot ang kaon o karong adlaw kay ilamang pag saulog sa anibersaryo mangadto tang tanan dito kumaan sa pagsimba andam lang ang QR code o ang FM Pass bawal ang senior o bata kadto lang dunay dagkong offering ang moadto aron makapadayon sa ilahang ministeryo pagpananom og mga melon o saging o uban pang pagpananom. Dalaygon ang Dios sinaot nga makaadto ta. Sa sunod Domingo atong saulugon ang Domingos pagkabanhaw o dalaygon ang Dios sa mga mangulo niya sa mensahe nga ihatag kanato ug bisan pa sa mga pagsaulog sa Bibis Santo, Biyernes Santo sa kada simbahanan pindi sa asa mo dapit duyog kita mga igsoon labi na sa City Palabras ug ang madaogong pagsaulog usab sa sunrise service pohon dalaygon ang Ginoo sa tagsatagsa ka mga lokal nga kasimbahanan. Ihalad nato ang tanang pagpasalamat o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen.
among mga pag-ampo diha kanimo Dios, nga imo kaming ipaduol diha sa imong hamili nga kilid, nga diin nagahatag kanamo og dugang kalig-on kadaugan sa among kinabuhi. Salamat o Dios kay ikaw nakig-uban kanamo ug nagagahom kanamo sa among pagsimba karon. Ikaw Ginoo naghatag kanamo og dugang kadasig pinagi sa imong balang espiritu nga kami mahimong madaugon sa tanan nga amo Ginoo nga giatubang nga mga pagsulay ug bisan pa diha sa mga butang nga diin magahadlok kanamo ug magakuha sa amo Ginoo nga kalig-on. Salamat nga ikaw ang Dios nga madaugon nga naghatag kanunay kanamo kadaugan sa tanang panahon. Sa imo nga pagdasig kanamo karon Ginoo, malipayon kami nga sa among pagpadayon sa unahan ana agad ikaw nagapakig-uban ug nagagahom sa matag usa kanamo. Ug karon ang gugma sa atong Dios nga mahan nga walay paglubad nilandong sa pagkabalhin, ang gugma kalinaw sa atong Ginoong Kristo ang madaugong manluluwas ug ang pagahom, paglipay, pagsangkap sa balang espiritu maanaa ka natong tanan karon ug hangtod sa kangturan. Amen ug amen.